Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, aniya karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniana ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Akong mainiton nga pagtibaya sa tanang mga usamisnon. Una og labaw sa tanan, akong ipaklaro din hining maong istasyon sa One TV channel nga kining akong tulumanon usa ka binayran nga tulumanon gikan sa mga sponsors nga adunay pagtuo ug pagsalig nato. Natawo kining maong tulumanon sa tuyo ug tumong nga ang mga yanong lungsuranon ilabi na gyud ang mga usamisnon kung dunay mga isyu nga hisgutan makasabot. Buot po naktong iklaro dinhi nga kining akong tulumanon wala ni tuyo nga mudawat og usa ka institusyon o usa ka individual. Kung ugaling sa panahon sa akong pagtuki sa akong tulumanon mahisgutan ang ilang mga ngalan, kini tipik og kabahin lamang sa usa ka healthy discussion. Dili ko perpekto. Mahimong masubraan o mahimong may kulang sa akong pagpasabot. Pasensya kayo og pasaylo pero rest assured, I will always stand to be corrected. Ang unang topic o issue nga akong hisgutan karon nga may kalabutan sa atong issue kining mahitungod sa balaod. Giingon dire nga ignoransya lihis nan iksusat. Unsa bay buot ipasabot aning ignoransya lihis nan iksusat? Ang buot ipasabot ani nga ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Duralik sidlik, the law is the law. Pangutana, unsa maning balaod? Nganong naa may balaod? Ang balaod sa usa ka yano og simple nga pagpasabot nagkahulugan og tamdanan. Usa ka sistema diin ang mga tao mosunod para sa usa ka malinawon ug hapsay nga katilingban. Atong hisgutan ning dakbayan sa Usamis. In July 16, 1948, pinaagi sa usa ka batakang balaod ang Usamis na himong syudad. Aduna kini gidak-on na 16,407 hectares o 8.27% sa kinatibuk-an sa Misamis Occidental o sa probinsya sa Misamis Occidental. In 2015 nga census, doon na kini total population nga 141,828. So 5 na katuig ang milabay. So most likely naanata karon sa mga 180 kung wala ko masayop. Aduna kini mga pinulungan o mga dialekta nga mga lingwahe nga gi pangsulti dinhi sa Usamis. Subanin, Cebuano ug Tagalog. Kini ang tulo ka mga dialect nga kanunay natong madungog sa Usamisnon. In 2019 nga census, dunay 85,634 registered voters. Sa panahon sa pandemic karong tuiga
dunay 33,000 kapin kung kulang ka mga household. Kung atong kwintahon from 1948, July 16, 1948, hantud karon 72 na katuig ang milabay. Pero unsa bay significant development nga nahitabo sa dakbayan sa Osamis? Nga ikumparar nato sa Cagayan ug Iligan nga ulahing nahimong mga syudad. Unsa bay naa sa Cagayan? Unsa bay naa sa Osamis? Nga wala sa Cagayan ug unsa bay naa aning duha ka mga dagkong syudad nga silingan nato, Cagayan ug Iligan? Unsa bay naa nila nga wala nato? Kung maghisgot tag kalapad nga kayutaan, doon natay lapad nga mga kayutaan. Kung maghisgot ta og airport, natay airport. Naatay dagkong mga luna. Nganong naingon ani man why this is so? Sulod sa bilabay nga mga katuigan, ang Osamis ug ang Distrito 2 sa Kinatibukan, uhaw sa kalambuan. Daghan ang nagdamgo og kalambuan. Gani ako nagdamgo og kalambuan. Nga unta sa dili pa mupiyong nga akong mga mata, makita nako ang yuta nakong natawhan, ang Osamis, nga dunay dagkong mga kalambuan nga nahimo og nahitabo. Kinsa ba kanato ang wala mangandoy og kalambuan? Kinsa ba kanato ang wala mangandoy nga mausab ang dagan sa atong pamuyo uban sa pag-uswag sa ekonomiya? Ingon ani manggod ni, kung ang usa ka dapit mauswagon ang ilang ekonomiya, ekonomikanhong kalihukan, dako ang tendency nga ang mga tao pamuyo sa mga tao mausab pod. So kanusa ug kinsa ka ang makahatag nato ug tinud-anay nga kalambuan sa atong dakbayan? Ang atong batakang balaod naghatag kanato og kahigayunan nga makapili og mudala sa rinda sa atong kagamhanan. Pinaagi anang gitawag og freedom of suffrage. Gahom sa pagpili. Pangutana, nakapili ba kita? Sad to no, pasaylua pero mao ni tinuod nga sa atong mga gipili, pipila lamang kanila ang nakahimo og kalambuan, pero dili supisente nga makapausab sa dagway sa atong kahimtang ug sa ekonomikanhon natong mga kalihukan dinhi sa atong dakbayan. Unsa ba day gikinahanglan sa usa ka leader para pagkabot sa kalambuan ug kausaban nga atong gipangita sa dakbayan sa Osamis ug sa Distrito 2? Pila na namunuan ang milabay nga may mga katakos ug abilidad, apan sa gihapon, with all due respect, ang Osamis nagpabilin nga maura gihapon. Sa pagkabot sa bisan unsa nga matang sa kalambuan, dili gyud kalikayan nga adunay mga pipila ka mga pagsulay, mga babag, apan kini depende lamang sa usa ka leader. So ang pangutana, unsa ba day gikinahanglan sa usa ka leader nga modalas sa pamunuan o pangrinda sa atong kagamhanan? Katubang leader nga isog, katubang leader nga muingon lang nga follow what I say? Unsa ba nga kwalidad sa usaw ka leader nga makapalambo sa usa ka dapit? So many years had passed. Ako tipik og kabahin sa kasaysayan sa Osamis sa akong pangidaron karon. Apan nakita nako nga dili pagyud supisente ang ekonomikanhong kahimtang sa tao ug sa atong dakbayan. Nagkinahanglan tag leader nga dunay political will. Nagkinahanglan tag leader nga dunay determinasyon, dunay good governance, maayong pagdumala og transparency
klaro nga pagdumala labaw sa tanan nagkinahanglan tag leader nga dunay gitawag nga compassionate heart, kasing-kasing nga mantigong musabot ug maluoy sa mga katawhan. Atong hisgutan dinhi ang mga proyekto sa atong gobyerno. Kasagara, ang mga proyekto sa atong gobyerno, eskwelahan, kadalanan, covered court, housing. Dili kalikayan nga sa maong mga proyekto dunay mga luti o yuta nga maapektahan. Unsa bay remedyo nga mahimo sa tag-iya sa mga luti sa ilahang katungod? Pangutana, mahimo ba di ay nga ang usa ka yuta nga luti o luti nga gipanag-iya sa usa ka pribadong tao, labi na nga kini usa ka titulado, makuha o gamiton sa gobyerno? Sa dili pa nako ni tubagon, tuguti ko nga akong isaysay kaninyo ang classification sa yuta. Generally, ang katanang kayutaan sa Pilipinas gipanag-iya na sa atong kagamhanan, patrimonial property of the state. Unya gumikan sa katuyuan ug tumong sa pagpalambo sa mga dapit, dunay mga yuta nga gidispose sa gobyerno, kanang gitawag nila E&D, alienable and disposable. Kining E&D nga classification sa yuta gihatag ni sa tao para ilahang kultibahon, ilahang i-improve, butangag mga improvements, ilang okupahan, ilahang panag-iyahon o ilahang patituluhan sa ilahang ngalan. Ang nahibilin nga yuta nagpabilin nga gipanag-iya sa atong kagamhanan. Sama pananglit anang gitawag nilang public forest, mangroves, rivers, suba, creeks. Kining mga lutiha mo ni gipanag-iya sa atong kagamhanan. So unsay mahitabo kung ang maong luti kuhaon sa atong gobyerno? Naunta gihatag naman ni sa gobyerno. Ang atong balaod sa makapila ka bisis naghatag og depensa sa tao. Matod pa sa Article 32 Civil Code of the Philippines, the right against deprivation of property without due process of law. Ang buti pasabot nga ang tao adunay katungod nga dili nimo basta-bastang kuhaan o kabtangan o yuta nga dili pinasubay sa balaod. The right against deprivation of property without due process of law. Sunod nga na ang paragraph 7 ubo sa Article 32 nga nagkanayon. The right to a just compensation when a private property is taken for public use. Nga kung ang usa ka pribadong yuta uluna sa yuta kuhaon sa tuyo ug tumong sa gobyerno nga gamiton para sa kagraghanan, dunay just compensation, kanang makatarunganon nga bayad. Dahil ubos niya na ang paragraph 8 sa Article 32 gihapon sa Civil Code of the Philippines, the equal protection of the law. Sa mata sa balaod, ang tanan patas. So, ang balik ta sa atong pangutana. Ang tao, ang pribado nga individual nga makuhaan sa iyahang luti tungod kay maapektuhan sa proyekto sa atong gobyerno, doon na siya ikatungod nga protektahan sa balaod. Una ni makuha kinhalan mo agi ni og proseso, due process of law. Dahil ikaduha ka ng gitawag nga just compensation, nga bayran siya sa maong luna.
Sa Article 435 sa Civil Code of the Philippines, nag-ingon, no person shall be deprived of his property except by competent authority and for public use and always with just compensation. Nga walay sibisan kinsa nga tao o individual nga mahimong hikawan sa iyahang butang gawas lamang sa competent authority. Kinsa man ning gitawag og competent authority? Kining competent authority mao na ang gobyerno. Unya kansang tuyo og tumong pagkuha sa gobyerno for public use para sa kadayuhan sa tanan. Uban sa just compensation kanang bayran ka sa maong butang nga nakuha gikan nimo. Unsa bay basihanan sa just compensation? Ang bisahanan sa just compensation mao ni, kung atong balikon katong akong giingon nga alienable and disposable area nga gipanghatag sa gobyerno, imo ning ang kunon okupahan, posisyonan, dayon imong kuhaan og tax declaration. Unsa nang tax declaration? Buhis sa maong kabtangan nga imuhang naangkon. Kasagaran na to, pero mao ni tinuod, pasaylo ako. Dili ta mutugan og tunsay tinuod nga balyo sa ato ang butang. Pananglitan, dunay 200 square meter nga lote. Ang balay, 3 million. Ayang gideklarar dito sa tax declaration for taxation purposes is only 900 pesos. Okay raman pod na. Pero mao lagi niyang pangutana. Inigabot sa panahon nga maong yuta nga ihang naangkon mahitabo nga gamiton sa gobyerno ang usa sa bisihanan sa gobyerno kaning tax declaration for just compensation. Dunay market value, dunay assessed value. Tali aning duha mas dako-dako ang market value. Tungod kay wala siyang magsulti sa tinuod nga kantidad sa iyang lote, so ang mahitabo, gamay ra po'y ibayad. Kasabtan ninyo. So, mao ni ang mahitabo. Kung ang usa ka butang kuhaon sa gobyerno, kay gamiton niya for public use. Unsa bay angay buhaton para magsubay og balaod? Kung dili magkasimagtanay ang mga tag-iya sa lote uluna nga maagian sa proyekto sa atong gobyerno sa kadalanan o kana sa mga housing, dinhi na dayon mataw ang gitawag nga expropriation case o expropriation proceeding. Unsa bay buot ipasabot anang expropriation proceeding? Kadaghan na ta kadungog ani sa TV og expropriation case o expropriation proceeding. Ang buot ipasabot og expropriation case o proceeding, the taking of private property for public use under the right of eminent domain upon payment of just compensation. Kaning expropriation proceeding o case, usani ka proseso sa balaod diin ang gahom sa gobyerno, the right of his eminent domain, iyahang gigamit para makuha pagbalik ang maong lote, pero always upon a just compensation. Kung mayroon tag-domain, unsa may buti pasabot og domain? Ang buti pasabot ani absolute ownership of the land. Gipanghatag ni sa gobyerno pinaagi sa alienable and disposable area, pero dunay mga kahigayunan nga ang maong lote o yuta nga gipanag-iya sa pribadong individual sa panahon nga maigo sa proyekto nga himuon sa gobyerno, makuha na niya pagbalik ginamit ang gahom o kanang iyang katungod, the right of eminent domain. The taking of private property for public use and always with just compensation. So i-file na. Sa pag-file sa expropriation case o proceeding,
gisubay ang lagda sa balaod. Kay mao man ay gikinahanglan due process of law. Unsa bay sulod sa unsa bay mahitabo kung i-file ang expropriation proceeding? Inig-file sa petitioner pananglit karon the city of Osam is represented by the mayor. Dunay notice to the landowner. Paibalon sila nga kining lahang mga yuta gamito ni kuhaon ni sa gobyerno for public use, pero hatagan sila og just compensation. So mo ni una, notice to the landowner. Ikaduha, full opportunity to be heard. Katong mga tag-iya sa yuta sa panahon sa hearing sa expropriation proceeding, doon na sila'y kagawasan. Ginamit ang ilahang mga abogado nga mo padayag sa ilaha pong katungod nga dili mi gusto o gusto nga ang amo ang property gamiton for public use or whatever. So gitagaan sila og katungod kay parte man na tipik og kabahin man na sa gitawag og due process of law. Then unsa pay lain nga requisitos nga mahitabo sa imminent expropriation proceeding? Kanang gitawag og just compensation. Kinsa bay mo determine og just compensation sa usa ka luti o yuta nga gipanag-iya sa tao nga naapektahan sa gobyerno, sa proyekto sa gobyerno? When the expropriation proceeding is filed in court, it is the court that will determine. That is why dunay pahibalo notice to the landowners dayon the full opportunity to hear their side para makadungog pod ang korte kung unsa ilang mga baruganan o pagdumili ngano o unsa nga rason nga dili nila gustong ipagamit ang maong yuta. Pero in the long run, it is the court that will decide. Kay giingon man gud dunay legal maxim nga nag-ingon, the welfare of the majority is the supreme law of the land. So, ang mo determine sa just compensation, ang korte. Muasayin na siya og mga tao kanang gitawag og commissioners. Usa representante sa korte. Ang usa maybe representante sa nagpetition og expropriation proceeding. Ang isa maybe sa side sa tag-iya sa mga lote. Then mo render na sila report sa korte. Ang ilang report, by rendering the report to the court, it is the court that will decide kung unsay klaro nga just compensation. Sa just compensation pod, gi-consider ang topographical location o condition sa maong lote. Ang buti pasabot og topographical location o condition, asaning dapitan himutang dool ba ni sa commercial kanang area, dili ba ni sudlunon, daplin ba ni salsada, aksesable sa mga dalan. So usa na nga basihanan sa just compensation, mao na nga mudako. Kanang just compensation dili na basta-basta nga magpintada-pintada ang gobyerno nga mogamit sa proyekto nga sila ray magbuot kung unsay presyo pinasubay na sa balaod. It is not the plaintiff. I mean, ang plaintiff mo itong nagpasaka og expropriation proceeding against sa mga landowners nga wala magkasinabot o dili na ikasabot nga ipagamit ang yuta. So, ang mahitabo, mo rin der nag-report ang mga gipang commission sa korte pag-determine sa just compensation. So, whatever is the amount nga mo come up sa just compensation, the court will order to deposit the same in the court. So, ipadisposito na sa korte. Then, thereafter, mo issue na og writ of execution o writ of possession. Kung sabay buti pasabot aning writ of possession. Kaning writ of possession, usani ka writ of execution pag-execute sa order sa korte to recover the possession of the land.
ang sirip mo ay magdala ni. Inigserve niya sa writ of possession sa mga landowners, ihan ang iibik by virtue of the writ of possession nga gikan sa korte. Katong mga nagpuyo to, ibik na niya. Yang pagawason papahuaon para ang posisyon sa maong yuta mabalik ngadto sa kinahanglan nga competent authority nga himuon nga tipiko bahin sa proyekto. So mao na ang mahitabo. So kanus ba ni gamito ning eminent domain kaning gahom sa estado sa pagbawi, pagkuha, pagbalik sa mga yuta nga gipanghatag na ngadto sa pribadong mga tao. Kaning eminent domain gibase ni for human progress and development. Kung dunay public use lagi panginahanglan para sa kadaghanan sa katawhan. So kano sa man ta moingon nga there is due process. Kano sa man ta moingon nga gisubay ang proseso sa balaod sa pagkuha sa maong yuta. We could only say that there is due process when there is substantial compliance with the procedure. I-file ang expropriation proceeding. Dayon, during the expropriation proceeding, notice to the landowner was issued at informing them nga ang maong propiedades o yuta nila gamiton for public use. Then second, ang mga landowners gitagaan o katungod nga madungog po ang ilahang side. Then just compensation. So there is already a substantial compliance of what is required in law. So mao nang panahon nga makaingon ta nga dunay due process gisubay ang lagda sa gibutan sa balaod. So ingon ani ni ang nahitabo ang uban atong mga katawhan gani karon dunay sitwasyon dinhi sa dakbayan sa Usamis nga ang mga tao nga wala kayo o dili larino sa mga legal nga mga terminology naglibog, kadungog sila expropriation, kadungog sila writ of possession, kadungog sila unsa nang eminent domain, pero wala gyud nila hingpit masabti unsa day ibuti pasabot og expropriation. Akong balikon, ang expropriation proceeding is the taking of a private property for public use and with just compensation. Gahom na a proseso na nga gigamit sa competent authority sa gobyerno pagkuha pagbalik sa mga yuta sa tuyo ug tumong for public use dayon dunay just compensation. Dunay due process of law kung may file kag formalidad nga expropriation proceeding gipahibalo ang mga tao, mga tag-iya sa yuta sa maong proyekto dayon gitagaan sila sa ilahang katungod sa pagsulti ngano og dili og unsa nga dili na itugot nga ang maong yuta ihatag nila. Pero in the long run, the welfare of the majority is the supreme law of the land. Kini nga sitwasyon nga akong gisulti karon mo ni ang dunay susamang nahitabuan ni karon sa atong dakbayan nga nakapatay og nakahatag og kalibog sa tao. Katong mga yanon natong mga lunsuranon wala gyud kaayo kasabot. Mo ni nga ako ning gituyuan nga ipasabot sa pinakasimple nga paagi nga di ay ang atong pagpanag-iya og usa ka butang, yuta o luti dunay limitasyon. Ang limitasyon sa panahon nga maigo ang atong yuta o luti sa proyekto sa gobyerno nga ilahang gamiton for public use para sa katuyan ug tumong sa kadaghanan. Sa tinuod lang, 70 years have already passed, kapin kung kulang. Pero wala gi klarong kalambuan
nga nahitabo sa dakbayan sa Usamis. Gani, daghan sa atong mga anak, mga igsuon, mga ginikanan, asawa ug bana nga nang langya og laing lugar, kaya ito mangita og tingusbawan sa kinabuhi. Kaya wala man tay kapangimbihuan diri sa Usamis. Wala man tay dagkong mga pabrika, wala man tay mga factory nga nahimo sulod sa milabay nga 70 ka tuig. So ang atong syudad sulod sa maong gidugayon nagpabilin nga third class city, pastilan. Kung hinay ang economic activity sa usa ka syudad, it will affect the social services para sa mga tao nga ihatag sa gobyerno. Kay ug boom ang maong economically boom ang maong syudad. Kusog ang yang ekonomikanhong kalihukan na mga factory, na mga pabrika, daghang mga malls. So ang pamuyo sa katawhan mausab. Kay daghan man makapangita og trabaho, makasulod og trabaho. Dayon gikan sa mga buhi sa maong mga negosyante, ibalik na sa tao pinagi sa lain-laing mga social services, sama pananglit, pagtukod eskwelahan, libre nga tambal, edukasyon, housing. Usahay kining atong mentalidad ba nga mawili ta og butang, sentimental value of a property. Dili ginato na ikalimod nga mas lisod iwari nato ang usa ka butang tungod kay dunay nay sentimental value dakong nahimong tipik og kabahin sa atong kinabuhi. Pero ayaw pud og kalimot nga isip yano nga mga lungsuranon sa Usamis o yano nga lungsuranon sa atong nasod, doon na tayo gitawag nga moral o reciprocal obligation. Dili la sa tanang higayon nga magpaabot og tabang sa gobyerno o mudawat og tabang sa gobyerno. Dunay mga panahon nga gikinahanglan ang atong pag-ayuda og pagsabot nila. So ang pagwari sa atong mga butang nga maigo sa proyekto sa atong gobyerno, tipik og kabahin na sa gitawag natog moral and reciprocal obligation ngadto sa gobyerno. Nga gisuportahan nato ang proyekto sa gobyerno para sa kadaghanan. Apil ka. Apil po ka og benepisyo sa maong mga proyekto. Abi nimo sa una ug inyong mabasa diha sa patalan, dako kayong ngalan. Usamis City, the gateway to the land of promise. Agianan sa yuta sa saad. Nganong nahimo man ning agianan ang Usamis? Tungod sa rason nga kumuadto kag Lanao Norte, duol ra kayo gikan sa Usamis, sakay lang ka og lansa o pambot ba? Atong mga panahon na Tamula Lines. Umuadto kag Zamboanga Norte, Dipolog, o Zamboanga Sur Pagadian, o Ipil, Zamboanga Sibugay duol ra. Sa Usamis una gitawag og gateway to the land of promise. Pero naunsa bang pagkaunsaa? Nga sa diyang paghuman ako og graduar sa abogasiya, nang-apply ko dito kog Manila og Cebu. Pagpangutana og taga-Usamis baka ngayon kog taga-Usamis kay wala man gyud nako ikauaw nga taga-Usamis ko. Human sa interview giinan ko congratulations. So I was expecting nga okay na madawat ko. Sus, wag gyud ko madawat kay taga-Usamis ko. Kay kuno sakit ang Usamis kuno taguanan o balwarte sa mga tulisan. Sus, balwarte sa mga drug addicts, drug pushers, drug lords. Kabalo ka kung saya akong tubag, akong giingan. Diniday sa inyo ang dapit, waday drug lords, waday mga drug pushers, waday tulisan. Then, napag-iniingon nga, unsa man ang lawis, unsa nakalayo sa inyo, yung sikbit ra sa among barangay. Sa naghan man kunog mga killer diha ko, dili tanang tao diha, daghang maayong tao diha dapita. Kung kanang ubang mga tao nahisalaag sa dalan, doon na po na sila yung mga rason. Gumikan siguro sa ekonomikanong kahimtang panginahanlan nga wala mahatag sa nagdumala sa atong kagamhanan. So kamong mga taga-Usamis noon, katumingon nga lumad nga taga-Usamis,
tinuod nga naamoy pagmahal sa usamis. Kung tinuod nga naamoy pagmahal sa usamis, then there is no reason nga dili mo musuporta sa bisan mga unsa nga kauswagan ug kalambuan nga himuon sa usa ka political leader nga ania na sa atong panahon karon. Kung tinuod mo nga lumad sa misnon duna kay pagbati dili lamang sa imong kagalingon ug sa imong mga anak, kundi sa imong mga silingan ug sa atong isig katao. Mo na ang tinuod nga lumad sa misnon. Katupong dili lumad nga usamisnon apan nahimo ng taga usamisnon tungod ba kaha kay naminyo og taga usamis lumad nga usamisnon. Angay ninyong ibutang ug bation ninyo ang pagmahal sa usamis. Dili kay magunay-unay ra tagdaot diri. Patapaita. Loy. Dili gyud mawala ang kamaot sa imahe sa atong dakbayan kung atong mga attitude magpabilin nga kita mismo magsaway ta og dili ta mudawat sa bisan unsang kalambuan nga gihimo sa namunuan sa atong panahon karon. Sa usa ka demokrasya nga nasod, pareha sa ato ang nasod Pilipinas. Din ang katungod, the freedom of speech, ang katungod sa pagpadayag o pagpagsulti sa imong gibati, gihatag sa tao. Ayaw ni, di nato nihimuong abuso. Nga, himuon nato ning taming para mangdao tagtao. Inoon doon na may pagpandaot, pagpanaway kanang nga makaayo kanang gitawag og constructive criticism. Ato ning gamiton, manaway tay butang nato sa lugar. Kaysa maong pagpanaway, musumbalik ra gihapon nato kita ra gihapon tanan ang maapektuhan. With all due respect, sa mga numunuan nato karon og sa milabayng mga panahon. Dunan ni sila mga kanya-kanyang mga abilidad. Karon pod nga numunuan duna po laing sistema og abilidad unsaon pagpangalagad aron ang tao malipay nga nahimo silang gipili. So kinsa tong tao by virtue of our freedom of suffrage nga atong gi-exercise, ato ni silang tabangan og buligan. Kay in the long run, ang Distrito 2 ug ang Usami City mao ra pud ang mabulahan. Sa una mga adto migmuntol kay negosyante man ang akong amahan. Sus, pabida. Dili malalim ng jeep nga maglabyog-labyog walag to, hadlok ug dili na makabalik tungod sa kalibaong sa dalan. Itakilid sa jeep ana kay kargado kay ibabaw. So, hadlok kuyaw kayo dili na mo balik pagbangon. Pero karon nakita nimo nga atong mga kadalanan dili lang sa kabaranggayan bisan ang atong national road. Proyekto na sa atong kagamhanan. Atong natagamtaman. Dili lang kita nga taga Usamis bisag sakop na sa Distrito 2 o sa Usami City. Daghan katong mga bisita nato. So hinaot untang magtinabangay ta. Usbo nato nga ang taga Cagayan mo tan-aw sa Usamis dili kay mahadlok mo aning Usamis. Gikadlukan ang Usamis pastilan. Then dunay mga tao nga naningkamot ug usab sa imahe sa atong dakbayan ato ning suportahan. Kaya ang makabenepisyo ani dili lang kita kung dili ang anak sa atong mga anak inig-abot sa panahon. Kunya. So katong atong mga normal maning naay manaway kay we cannot please everybody. Mao man ang kuan gyud prinsipyo, settled principle nga bisan unsa nato kaayo bisag unsa ka maayo ang atong himuon dili gyud nato mahimong malipay ang tanan. Naagi dili gyud gihapon ganahan. So unta ato ning mulaon mantigot ang mudawat kung unsay mga kalambuan mantigot ang musuporta sa atong kagamhanan. Kay we have the moral and reciprocal obligation nga mutabang aning mga tawhana. Gani magpasalamat ta nga nakabaton tag leader karon nga tinud-anay makita nimo ang kausaban nga gipatagamtam dili lang sa katawhan sa Usami City kundi dili sa tibuok Distrito 2.
Nakatakamtam og unsay mga kaayuhan. Kamatuoran man nga dili matuis. Igor akong nagsultig unsay tinuod. Bisan ikaw magsakay kag jeep dili nakakabati og untol-untol diha sa imong gisakyan. Kay ang dalan hanoy na kayong daganan tunod kay ispaltado o simentado. Doon ay mga benepisyo karon nga gipanghatag sa atong gobyerno nga wala ihatag sa uban sa unang mga panahon. So kini akong panawagan katong atong mga igsuon nga mga usamisnon o sulod sa Distrito 2. Hinaut unta nga doon na mo'y halapad nga kasing-kasing og pagsabot nga mudawat sa mga kalambuan para sa kadaghanan. Hinaut bud unta nga kining atong mga leader nga nag-implementar sa maong mga proyekto doon na unta po'y compassionate heart kasing-kasing nga andam maluoy o tinudanay gyud nga mga lagad sa atong katawhan. Hinaut unta nga makabaton patani ini ug doon na pauntay daghan pang moabot nga dunay mga political will, dunay determinasyon, dunay good governance, dunay transparency sa ilang pagpangalagad. So kana bitong mag-issue tag istorya. Ayaw na ato nang likayan kung mahimo. Kay makapaungkag lang na sa atong pagkausamisnon. In the long run, kita ra gihapon maganto sana, kita ra gihapon maigo. So ako lang gihangyo nga maghisko ta, manaway ta, ibutang nato na sa paagi kanang gitawag og constructive criticism. Kana bang pagsaway nga maayo, nga dili below the belt. Kana pong muhatag tag komentaryo hinawat po dunta nga kanang atong mga isyu o mga impormasyon gikuha klaro ang gigikanan og mao ra po'y tinuod. So sa pagkakaroon mo na issue nga akong gihanay o ginautunta nga sa akong mga pagpaningkamot nga ang yanong lungsuranon makasabot. Malipay mo ug inyo kong duyugan sa sunod pa nakong mga issue alang kanatong tanan. Mayong adlaw usamis. So inautunta nga ang tanan hatagan og kahayagan mahitungod niadtong mga punto nga buot na kung ipaabot o ipasabot sa katawhan din adunay susama nga mga panghitabo nga kaparihasan. So kini akong programa akong ipasabot ang atong mga kaigsuonan nga mga televiewers nga usamisnon nga sa matag Sabado sa alas 12 sa udto doon natay makita ninyo ni sa 1 TV channel. Every Saturday mag-ilista og issue nga atong ag-agon ngadto sa pinakasimple ug pinakayano nga pagpasabot aron ang katawhang usamisnon makasabot gyud sa hingpit. Dayon i-replay ni ang ako ang programa sa matag adlaw sulod sa usa ka semana. So remember nga every Saturday doon ako'y issue nga idil dayon for the whole week i-replay na ning maong istasyon sa 1 TV channel. So ayaw mo kalimot pagsunod kanunay sa 1 TV channel. Dayon gusto kong magpasalamat sa mga sponsor nga naghatag og kinabuhi ug nag-ikag nato nga mahimo tang tulay sa kahusay ug kalinaw. So hinatunta nga sa kanunay gihaan ta sa kamatuoran ug ang kamatuoran maggiya nato sa dalan sa katarong. Daghang salamat. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga issue, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw.
Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.